What's up mga papi? Bali, narapon may bagong mga kabuang karon. Kita na ko si Jipoy. Tara na sa akong salon. Health and Beauty. Health and Beauty. Pag gawman ako og gupit kay Jipoy o kapila ka agi. Jogging-jogging sa dira. Katawag eh. Sa sultin mo karon po nga ikaw na po nadali na akong tips. Sa gitawang art. Pero dawaton lang ako kay pila ka vlog nga si Uncle Tips ang palaman. So karon ikaw na po. So karon tagapon lang ako ni kay para sunod siya lagi apon. Ayos. Ako sa gayang art. Pagkatawag. The barber. Di naman na siguro nga naon, Col. Sige, Diretso na na. Yun, no? jogging na siya. Yun na. Yung diri nga portion. Sa feeling ko nga barbero ka karon. Ayos tayo kay karang magkatuon po ta ba o karang pa. Officer ka nang murag bungot ano ikaw mo buhok. Dagan kay puti. Pwede pa dito nga dutlam. Yung katawa. Aminaw na ko agdan-agdan pala yan ng agi. Kasi tarin ka, you know? Ayaw, bilang sa tunga ko lang. Maluhay ka, Hindi Col. lagi. Maluhay ka, Col. Mas kinatanaw niyo sa ako, no? Yung jogging siya. Jogging sa poy. Magkano rin, health beauty ko na. Pagkatapos na. Dili pa mahuman. Dapat ka na mga ano, go. Jogging. Health and beauty. Mag-jogging ko? Health and beauty, oh. Health and beauty. Tanaw sa nata, bebe. Wow! Ganda. Jogging sa. Jogging ko? Ano tanan? Balik ko sa likod. Sunod ako ganetri. Muna may nakabutang dito nga kwan sa procedure. Klaro kayo na health. Pakita ko to. Ayan o. Health and beauty. Go. So, Dapat mag-jogging ka para healthy. jogging para healthy. Asa ako sa'yo? Ano ka dito, tapos mag-ano. Lingkod na po ka dira. Tapos, ano na po ka, kami ay ka ng sagay na, make-up na gamay kay health and beauty, man. Let's go. Kung may pangalan sa salon. Ano ba? Jogging ko, jogging. Play. Tara na, magpanulong ka raw. Go. Tuyok lang ako, tuyok. Tuyok lang. Yan, para healthy. Healthy habit ba? Puta, yawa ka pala. Yawa! Yawa ka na rumbuang ayaw! Jumping jack tayo, jumping jack. Okay. Lingkod. Barber, wala yun. Paano sa make-up pa siya eh. Dili, pingapan ba? Sige, go. Let's go. Health and beauty ko na. Bali, health and beauty. Aficionado pa kayo ang ano. Aficionado, baka naman.
Aficionado na. Hindi, sponsor aficionado. Ano na? Para na? Baka naman. Aficionado, baka naman. Okay, malayan sa tupi. Ito ang arte ako. Mga daling kung makalingkod ka sa hot seat mo, no? Mga daling feeling makalingkod ka sa hot seat, guys. Gamay na lang. Nipis gud kayo ni siya. Ayo paglihok kay maiwi. Ay, grabe mo rin mag-treat ang agi. Ilan kay giwi. Agi. Yaward. Si Christine sunod. Agi pag tayo nga buhok ni. Murag ka ng ano, alam mo rin ba? Sa brass mo. Yawa. Sa magbuhok ka na nga. Sa brass sa pantalon. Grabe pasmado. Maging gagupit sa kuha. Dapat ani, ani mahalang bayad ani. Pila ba dapat bayad na ko? Dapat ani mga 150. 150. Bayot. Agayaw. Sorry kay gamol na. Ayaw magkatawa. Gusto niyo pinasyaulin na lang. Oh, jogging. Jogging sakit para dili malubat. Para jogging. Yan, ito mo. Jogging na po. Para dili malubat. Siya na siya. Siya may istorya niyo po eh. Lagi tayo may money kaya. Binawat na nato. Jogging na. Itulog na lang ako ng kalahin sa kumbuha. Go. Ano na pisit ako dito? Lagi lang, may problema na eh, gosh. Wala na, marating mo. Okay, go. Buktor pa ako to. Jumping jack. Okay, lingkod. Makeup. So sabay-sabay ni siya diri nga kuan. Karon pa lang ko kasulod nga ani nga kuan ba, salon ba. Di, class ni siya nga salon. Ano yan salon na original. Oh, kana. Para barbero, gikat man na sa Dubai. Oh. Anay corona. Wala na corona. Ano yung corona? Corona ba? Unsa man ni mo kon? Makeup ba? Asa man? Dara para sa kilay. Ah, Ano para beauty, health and beauty. mas maayo mo siguro og naon kung way make up. Dili oy. Kuya kay kani pagkahuman po kay mura kan si ano si Laura. Oh. Kamot ang kulon, maong tinapa. Di ba kayang barbero ni? Ni maong tinapa. Another na naman. Ayo pagliho ka kay Maywi. Mayuwi pa daw. Paminaw. Paminaw rin ako. Murag rice pirase sa Banawe. Dili po, street kay po, gwapo kay pagkabirada po. Murag ka ng pang foreigner nga ano ba nga ano tahal. Gikan to na sa Dubai nang imuhang ano barbero. Na ano lang siya na ano siya dito kay na maligya siya ano ba. Maligyan tamba. Maligya siya baboy sa Dubai. Ayos kay po, street kay po, murag mulawin po ba. Pila ka hours di bago maglubat ni?
Minutes na call. Iwas. Resibo ka na to pag di mahuman. Panagat mo kon. Dahil magkaya ng imong buhok, kaya na sige reklamo dira kay murag brass ba. Kana kana. Nangagat sa dibingan. Bilog kayo no. Ah, gwapo kayo po. Goods kayo. 150. The barber. The barber. The barber. Kung siya gusto na patili, ano pinatalinis lang oh. Ay. Oo man, siguro na mas barbero niya na yun. Ay, goods kayo pala eh. Ay, goods kayo po eh. Oh? Walay barbero nga mga kayaan nga tahal po eh ba? Power kayo. Hindi tayo natin sagad ko para natin ma-control. Napinalunggan na pas ng gamaya. Jogging. Napinalunggan na pas ng gamaya. Sana wala nga akong customer eh. Okay. Dili pa niyo video na palibot eh. Ini videohan na to na gasya. Montage. Oh! Amazing! Kaya pagbalik ni mga na, kuha na lang, kailangan kumbaga, train na lang. Jogging. May trip, dito na. Grabe, dagat mo kay tag-aso. Eh, tiwasan pa na akong tips. Yun na, nakatulong ka taong kuhan. Kaya customer nga rin. Uy, Wala eh, gasya. taon do. Dili lagi na. Hindi wala siya. Wala na sila. They have no idea. Let's go! Okay, jumping jack. Okay, lights, padin. Fire. Health and beauty good na nakabutan dalawa. Haguapod nga kani nga salon ay hago guys. Basi ako ra po yung customer ba, unang customer guys, sukad niya kay patindog ding salunan eh. Ika pa din, no? Wake up pa. Chip, ay, boss. Okay na kay. Sama ni. Hindi naman. Hindi mo taas. Hindi, ginakuot na call. Ayun. Normal eh. Oni siya ang health and beauty. Tudlo. Ano? Health and beauty. Oras siya. Ayun. Dapat healthy ba ng customer ko lang? Tapos beauty. Healthy ang customer. Tapos beauty pa. Ayos. Ayaw. Sige lang. Kaya na tuloy kasi. Beauty good. Health and beauty. Ano po? Ayun! Wala na. Mayo kayo. Yaw! Semester yan yun. Wala yun. Pinagkakaisahan. Wala itong bara doon yun. Ano ko lang ba no? Sige. Wala ko na naman. Finishing na niya. Sorry para ni mo na dinuwangan ako ng imong gupit. Sayang ang imong 150 na bayan. Pero di ba yan kabalo mag-break ko? Ay, dili-blade ang ginagasay. Kutsilyo ang ginagamit. Dili-blade ka. Oo, ang ginagamit niya sa ano, di ba? Sa Dubai. Oh, kutsilyo pa. Sonda ko yan, ha? Lagaraw pa itong yun pang trim nila po, eh. Lagaraw? Sample lang ito niya, lagaraw. Gas.
Hindi po lang ng barbero ka ba na? Hindi nila. Kapoy po nila. Sakit sa mata. Sakit sa mata nila. Sakto rin, nakanipis no? O, nipisan gid tayo. Hindi yung customer. Ito yung... Saan eh, panipisan gid tayo ni Poy o? Ano makita ko? Ha? Kapa lang man, maikap man na nimo. Di na, ni-bleeder quick, eh, Kwan? Poy? So basig drop ang matuluyan akong dunggan ko. Kapal mag-bleed kaya. Ay, kakalong barbero na rin. Hindi lagi blade ang ginagamit. Ano lagi? Kutsilyo ba? Mura ka ng sagbot ba, no? Kanyang bukon pa ng sagbot, ginagawa. Ano, speechless yung mga customer ko. Call. Kumusta experience sa salon na ko, tips, boss? Nakuha lang dyan kay Ingkob Manggod karon tapos sara isa ang abri pa. Pilitan lang. Pero, Sunod basig. Mao na ang first glass niyang customer. good sa mo ka. Tanawon lang po ni pagkaumanan ni. Pasabot sa akong gibati ron. Gapamaak pa dyan dyan kan, hair cutter. Sakit kayo. Lumat na gani. O na, lubat na ba o? Wala na, patay na ba? Resibuhan lang. Papawa, isa, jogging sa, para ano. Wala na jogging. Man naman. Sa hapit na malubat. Di, lubat na to. Di, namukan. Atik nga, good sa na. Napay gamay lang tayo. Okay, tiwasin na lang ko, tiwasin na lang ko. Para make up na lang. Lubat na gudo. Ayo, pagkatawa kayo. Awa na yun. Ano ni chorus eh? Minuto na ganin na ganin. Ay, wala yun. Charge na na to. Charge na to. Charge na ko. Samtang nga gina-charge pa nato ang katong clipper. May kapan na nato si Chipoy kay Health and Beauty salon man ang nakakuan dira o. Anyang napagpitan. Free make up. Package din ako. Package deal. Ayos. Parang sa man. Wala klaro ni nga ano. Wala klaro ni nga barbero. Wala kabalon sa iyo sa ito gano'n. Ikaw na bahala. Wala kabalon na ka na. Nahulog pag yun. Bakit sa nato kanang pagwapa po eh. Kutis na all. Hindi na kutik so Ebon na ako tanawa. Imported na Ebon. Ito yung Saan siya? Ebon para na sa kanang mga kuan ba? Dili mo na sa... wala yung para sa naong. Para sa naong ba? Pampaputi, pampapula. Assistant, palihog. Assistant. Asa nga to ang mga tamang ano dira kay medyo na libog ato ang ano, makeup artist. Mo ni siya. Kana dai. Asa na sa ngipon? Para na sa kanan siya niyang. Hindi rin no. Lipstick na lang. Lipstick na lang atong ibutang. Dili butangan pa ni mga anak, facial ba tapos ano. Stop! Lubat talaga ilalagay. Uling na lang. Naguguluhan na lilito. Wa naman isulod. Oh. Numero mo. Gamay pud kayo uy. Gamay kayo no. Napod sa hostisya gamay ba. Nahatara na ang minute.
Naiti na Ayun, siya. tanan ko. Dili ganit tanan. Ana-ana pa man ana-ana lang. Tapos ana-ana ba? Na para feel ni mo na kuan kayo. Health and beauty. Kol, di na ko mapil ang kuan. Mapil na ko ang kanon natin. Ayun. Lamos pa dyan mo ng kamot mo taong naong ron, Kol. Na, di na dyan na sabtan, man. Lima ko tang tinapabane o na lima kong pisunado. Dili oy kay A fish, sunado. tapos butangan pa nato atong itong pangpatula no. Ah, wala na kay ka boy, goods kayo. Pag ano nyo siya, mag-blend siya sa imong panit ba? Blink. Murag kopi ko. Babablink. Mag-blank-blank ko sa suga-suga sa motor, Kol. Ginatira ni mo kuan ko la. Mura ginay mo ko ni mo blue water, Kol. Dili na. Abi nimo para gyapon ni sa imong kayuan. Ayun, oh. Kayupan. Kasi di na ko kagawa sa balayan ni Kol. Dili oy. Nagawas ka. Pula ko na. Ah, kana katong isa ganina pang paano to. Pura gatong pabaleng-bleng Bleng-bleng ka na pang papula. para manok na pula. Oh, wala. Na? Grabe di makaya dyan. Tinapag yan. Okay. Katong ibutan dito sa akong puno ka diyan. Grabe. Arang-arang man siguro to sa buhok. Grabe. Pati ang tanggi papula. Grabe. Ublas o nangagtang. Dili, okay na na. Boy, tanaw lang gud. Tanaw ang video ana, bagkaw maniwala. Kaya po. Tuman sa video mo tangin. Adi na kumugawa sa balay. Kami na babay. Sige, padayin lang. Kumana na, kumana. Tama na eh. Ikaw natira niya. Oh. Balik ako lang. Oo. Ay katong ko ano? Ay bro. Oo. Dapat ay bili ka. Gani mo para imo Murag, arag tira sa kuha ba? Murag ka to make up sa kuha. Bak the killer bride nga di kabalo. Gasyo mo nang gamit ka sa funeral, ano? Ikaw. ano to kanang kuan ba? Kanang imo. Kanang imo. Ayaw. Matutok ng mata Hindi ka magkatawa no? Ano ni customera ni nga. Di man kapuyo. Imo man na. Imo to na. Sa imo sa kay Uncle Tim sa kasalalay sa pananaw boy. Una-una. Ayaw magliyog. Puro black kayo. Ay kanina yun. Kanina yun. Ni-intro mo to ganina pang intro ba. Ay, pagpiyong kamay. Ay! Oh, putik na yan! Sa dako! Grabe. Yung practice no? Mura nagpatay mo. Ciao, friends. Ang dami nyo ni Gown, de palihaw. Tapos nape, Dami nyo gown. nape ka ng mga kwan ba para dili kayo. Ano sa kilikili mo ko? Gago. So may kulang ko, na pa? Napay mo kayo mga wala nagamit na na? Nagamit na doon. Nagamit na. Itong ano, itong Q-Tex. Dili daw to kay manggahi daw to yung si Rosa. Kaya dito dahil. Oh, grabe, di mabalaan ba kung nasa ni rap road mo. Asa rap road? Ah, di na rap road po eh. Gasyo pa na. Yan yung mga doon, spalto niya, pag-amot 3, wala na, bangag na. Di, kani, under construction pa manggut ni. Kani, marag mo na rin na simento nga dalan. Kani, under Ito na. construction pa. Under- Tawaga pa na itong DPWH na. para maano, para matiwas. Ilat na kay under processing pa. Ali, pakita na po na to ang gown ni, ano, gown ni G-Boy na masot. Ala. Wow! Kayo, ipapiyo ko ng kontek. Ablis ka din ang tayo, gosh. Ablis ka din ang tayo. Tarong nga, sabi. Tarong nga. Oh.
Tara nga, tol. Kana lang. Ay, ano naman? Baliskad mo kaya? Ah, tama na yan. Mo ng front. Ah, okay. Okay, ano din. Sab. Taran! Universe? Ayos kayo, boy. Goods kayo. Mura ka ng apokalipto. Goods kayo. Kanang sa taga na kanang ginahalad sa mga ano ba, pag naaya, no? Sa Green Inferno. Oo. Parang the Green Inferno ba? Okay, montage. Pakit po ya. 1, 2, 3. Oh my God! Guys, kita masabayan ninyo sa mga sunod na kabuang sa mga sunod na adlaw. Wala po, please like, comment, and subscribe. Sige. Pero, boy.